maayong buntag. Maghubad ko karon sa palad ni Marilu diha sa Japan. Ikaw labing na pagkababae. Unya ang imuhang partner labing sa diha kanin. Unya ikaw pugihan sa trabaho. Dili awas og kwarta. Kinahanglan ang kwarta ibahin-bahin ug asa paingon. Pag-amping kay anaay mga sakit-sakit nga mga ginagmay. Ug ikaw pugihan jud sa trabaho. Di magpahuway mo. Mupuan jud. Mubangon jud kay ang naa sa isip trabahoon. Unya ikaw anaay letter M sa imuhang palad. Nagpasabot na siya nga anaay mga grasya nga muabot sa imuhang kinabuhi nga dili ni madamhon. Unya ikaw dugukon og mga lalaki. Anaay mga lalaki nga nahigugma diha sa hilum. Unya ikaw daghan kag plano sa imuhang kinabuhi nga imuhang paliton. Unya ikaw anaay mga tao nga nagsalig sa imuhang kinitaan. Unya ikaw dili sad kadalo manggihatagon ka. Bahala na lang ug walay imo basta ikaw nakahatag. Daghan jud mga tao nga muduol diha nimo. Anaay nangutang nga wala joy bayad-bayad. O iampo na lang na sila. O, kay di man ato mapugos o dili pod sila makabayad. Ikaw pinangga ka sa imuhang maginikanan o mga igsuon. Nga ikaw dili jud ka makatalikod nila. Mangita jud kag paagi nga makatabang kanila. Ug ikaw mangluod. Luoran sad ka pero ikaw ra say magbawi-bawi. Mao nay hubad ha sa imuhang palad ug arita sa imuhang natawhan nga May 31. Ang imuhang natawhan, ikaw nataw sa May 31, kugihan jud ka nga pagkatao. Unya, mag-isip jud ka unsaon pag-uswag sa kinabuhi. Unya, di ka maghalahala imo sa adyong hunahunaon ug angay ba ug dili ba angay. Unya, ikaw daghan kag mga plano sa kinabuhi nga gusto ka magtukod og charity pero nagduha-duha. Pug naa kay plano ayaw og duha-duha, sugdi na bahala ginagmay basta nakatabang sa isig katao. Unya anaa kay mga plano sa imuhang kinabuhi nga mupalit ka og yuta, balay ug uban pa. Ug ang imuhang kumingking sakto nga maparisan ug lalaki nga anaa gyoy maayong panginabuhi. Anaay mga kaumintuhan nga moabot sa imuhang kinabuhi nga dili damhon. Anaay kwarta moabot sa imuhang kinabuhi nga wala nimo gidahom. Unya ug wala mangani nimo adto sa imuhang mga anak.
daghan pong masina diha nimo. Kay ang tao ug makakita gani nganing asenso ka, di yun na mahitabo nga wala gyoy mga istorya. Anaa gyoy mga istorya-istorya kay kanisang uban mo aksyon og kasina. Once kita gani mo aksyon og kasina, maning kamo ta para mo uswag sad ta. Unya ikaw maayo sad ka sa negosyo, maayo sad ka sa trabaho, dugukon ka og mga customer, maayo ka dihang dapita, maunay hubad ha sa imuhang natawhan May 31. Ug daghang salamat Marilu diha sa Japan sa imuhang pagsalig, ug God bless sa imuhang pamilya. Mo shout out ko diha sa tanang taga Japan Chris Anakagumi, Mikaela Mixcosain, Ate B in Japan. Ug daghang salamat sa inyohang pagtabang o pagsuporta sa Hubad sa Dambu. God bless ninyong tanan o maayong buntag. Daghang salamat sa makunanayong pagsuporta sa Hubad sa Dambu. Ayaw kalimot sa pag-like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updated videos. Daghang salamat!